Mayong gabi kanatong tanan mga igsoon ug mga higala. Karon magpadayon kita sa atong pagtulun-an, atong nasugdan ang serye bahin sa kaluwasan. Og ang primerong uluhan sa atong maong serye ang hingpit nga pagkadautan sa tao. Og karon atong pagpadayon ni kaduha bahin sa problema sa tao. Tanang tao dunay problema. Magamay, madako, malisod, magaan, madali o madugay. Apan ang pangutana, unsa may kinadak-ang problema sa tao? Mao ba ang pagpatay? Mao ba ang pagpangawat? Mao ba ang pagpanapaw? Mao ba ang panglimbong? Mao bang kamatayon? Mao ba ang baltian? Ang pandemic? Ang kauway pagtrabaho? Mao ba ni kinadak-ang problema nimo? Ato pang tampuhon kining tanan, dili katandi sa kinadak-ang problema sa tao. Unsa may kinadak-ang problema sa tao? Sumala sa Biblia, ang kinadak-ang problema sa tao mao ang sala. Nga naman, ato kining tubagon. Mao ni hagit kanato nga atong paminawan kining maong tapika. Kung unsa may sala, unsa may lihok niini sa tao, unsa may hitsura niini, o unsa may kasulbaran niining maong kinadak-ang problema sa tao nga sala. Primero atong tan-awon, unsa may kahulugan sa sala. Tanang tao makahatag og kahulugan ug unsay sala. Sa ilang kaugalingon nga kasinatian, sa ilang pagtuo, pagsabot. Apan unsa man gyud ni sala? Pagpatay, mao ba ni? Biblia ra makatubag ti ining maong problema sa tao. Nag-ingon ang Biblia sa 1 John chapter 3 verse 4. Ang tanan nga nagahimog pagpakasala, nagahimog paglapas sa sugo. Kaya ang pagpakasala maumay paglapas sa sugo. Primero makita nato klaro kaayo nga ang sala kuno nagaingon ang Biblia mao kini ang paglapas sa sugo sa Dios. Mao kini ang pagsupak kawalay respeto sa balaang sugo sa Dios. O lain pang dapit ang sala maupod mao ang pagrebelde sa Dios, sa iyang pagkamaayo, sa iyang gugma, sa iyang kaluwasan. Nagaingon ang Deuteronomy 9:7 bahin sa mga Israel nga sila diha giluwas sa Ginoo gikan sa pagkaulipon sa Ehipto ngadto sa gisaad nga yuta unsa may ilang gibuhat. Nagaingon si Moises kanila, hinumduman mo, dili ka may kalimot. Kung giunsa mo paghagit sa kaligot-got si Jehova nga imong Dios didto sa kamingawan. Gikan sa adlaw nga migikan ka sa yuta sa Ehipto hangtod nga misunod kamo niining dapita, nagmasuklanon kamo batok kang Jehova. Sila luwas mo nagikan sa pagkaulipon apan masuklanon lang gihapon mga igsoon. Unsa may? Bot pasabot ni ini. So kining kahulugan sa sala, dili lang kay paglapas, pagsupak, kundi pagrebelde, masuklanon diha sa kabubuton sa Dios. Na ang pangutana, dis magikan ning sala. Nganong mabuhat man ni sa tao. Sumala sa Biblia, ang sala nagagikan sa yawa kay mausay ang amahan sa tanang mga kasalan. Kini si ang yawa binuhat ni sa Dios nga siya gibuhat nga pagkanindot. Maanyag, gitawag siyang bituon sa kabuntagon, kahayag sa kabuntagon. Apan sa iyang garbo, migitib ang garbo sa iyang kasing-kasing ug buot niya nga mulabaw sa Dios. Nga dili siya pa under sa Dios. Musupak sa Dios. Way batasan sa Dios.
Busa gitambog sa Dios ngadto sa kailagman ug miabot dinhi sa atong kalibutan. Tan-aw nato Isaias 14 bersikulo 12 ngadto sa 15. Nagaingon, naunsa ang pagkahulog mo gikan sa langit o kabugsa sa kabugason, anak sa kabuntagon? Naunsa ang pagkalumpag mo ngadto sa yuta, nga ikaw man unta ang nangalumpag sa mga nasod? O ikaw miingon diyan sa imong kasing-kasing, ako mukuyab ngadto sa langit, ituboy ko ang akong trono sa ibaw sa mga bituon sa Dios, ug ako magalingkod sa bukid nga tigumanan, sa kinatumyan mga dapit sa amihanan. Mukuyab ako sa ibabaw sa mga kahitasan, sa mga panganod, himuon ko nga ang akong kaugalingon mahisama sa taas uyamot. Di ba mao ni kahimtang mo ni mga batasan sa mga tao karon na ang garbo nga dili papugong sa Dios, dili magpailawom sa Dios? Busa nagiingon dinhi sa bersikulo 15, sila ubon ikaw pagkadadon ngadto sa Sion, sa kinahilagmang mga dapit sa langom. So busa ang amahan sa sala maog yun ang yawa, diha nagikan ang garbo sa iyang kasing-kasing. Busa ang iyang ngalan nga yawa nahimong Satanas. Ang buot pasabot sa Satanas, kaaway, magsusumbong. Busa yawa maoy nagdala og sala dito sa hardin sa Eden. Sa primerong gibuhat sa Dios nga tao, si Adan ug si Eva. Iyang gitintal si Eva kay siya maoy huyang. Apan ang iyang bana nagtan-aw lang samtang siya gitintal sa yawa. Unsa may gitintal sa yawa si Eva, ngayon pagtuon ng Dios. Dili tinuod ng iyang gisulti. Kay tungod kung inyong supakon ang iyang kabubuton, makita ninyo nga kamo may sama sa Dios. May sama sa Dios. Atong basahon God Genesis chapter 3 verse 1. Nagaingon, karon ang bitin malalangon labi pa kay sa nga tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios, o nag-ingon siya sa babae, di ay nag-ingon ng Dios, dili ka mo makakaon sa tanan nga mga kahoy sa tamanan. Dili mo nay sugo sa Ginoo, ang sugo sa Ginoo tanang mga bunga sa mga kahoy sa tanaman makaon nimo Adan og Eva. Gawas sa usa ka punuan nga naghatag o nagpasabot sa dautan og maayo. Ayaw kay tungod sa adlaw nga ikaw mo kaon na mamatay ka gayon. Apan ang sulti sa yawa dere, di ay ba? Nag-ingon ang Dios, dili ka mo makakaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman. Di ba mao na ang siltihan sa mga tao nga naa ang dagway ni sa yawa. Pasubraan ang pulong. Mingong pangyawa sa bersikulo 5, kay hibaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon niini, mga buka ang inyong mga mata og mahimo kamo nga sama sa Dios, nga makaibalo sa maayo og sa dautan. So muni pagtintal sa unahunan iba, bitaw no, malamdagan day ko, mabantog ko, sikat ko sa tanan, kay balo ko mura kong Diyos. So mauna, ang kinaiya sa yawa, no? Bakakon na siya, amahan siya sa mga bakakon. Busa kitang mga tao, nag-iingon ng Juan 8:44, ang atong amahan mao ang yawa, diya sa sala. Nga naman, kay tungod siyang amahan sa bakakon, walay kamaturan kaniya. O kita sa bakakon. So busa, usay kahulugan sa sala. Mao ang pagsupak, paglapas, pagrebelde, garbo. Mao kana ang pagrebelde sa Diyos. Busa, si Adan ug si Eva nakasala. O naulipon sa sala. Ulipon sa sala. Nahimong ang ilang kinaiya, dili nang kinaiya ni adto nga wa pa sila'y sala, kundi karon ang kinaiya nila makasasala. Karon ikaduha, unsa may lihok sa sala? Unsa may lihok sa sala?
Ang lihok sa sala, mao ang way pagtahod sa Dios, mao'y pagsupat sa balaang sugo sa Dios. Kaya atong tan-awon, balikaw nato ang balaod o sugo sa Dios sa Genesis 2:16, nagaingon. Og si Jehovah nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon ka sa tanan nga kahoy sa tanaman, apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo og daotan, dili ka magkaon niini kay sa adlaw nga mokaon kanini mamatay ka gayud. Unsa may gibuhat sa tao? Sa diha nga duna na sila sala, natintal na sila sa yawa. Gisupak nila. Busa ang sala naa diha gyud sa tibuok pagkatao ni Adan ug Eva ug bisan pa sa ilang dugo naa gyud tanan. Busa tanang kaliwatan ni Adan ug ni Eva nakapanunod sa sala. Way taong way sa Roma 5:12, busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo. Mao na si Adan. Nga naman, kay tungod si Adan mo gipaninglan sa tanan, kay tungod siya mo'y amahan, siyang laki. Og ang kamatayon misulod pinaagi sa sala, og nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tao. Sanglit, ang tanang mga tao nakasala man. Tanawa? Ang pagsupak ni Adan nahimong atong pagsupak. Busa kita manumupak. So unsa may resulta sa sala? Tanan nangamatay og mamatay. So may but pa sa buta, nangamatay na, mamatay pa. Atong tan-awon ug unsa nang kamatayon. Sa diha nga nagsugo ang Ginoo nga ayaw kamo pagkaon ni anang bunga nga akong gidili kay sa adlaw nga ikaw gayon musupak niini mamatay gid ka. Unsa may namatay sa tao? Namatay ba sa physical dayon? Wala. Kundi ang kamatayon mao ang relasyon sa tao ug sa Dios. Unsa nang relasyon na? Mao na ang espiritual na relasyon. Namatay ang relasyon sa tao sa Dios, espirituhanong relasyon. Nabulag na ang tao o ang Dios. So busa ang tao bisag unsaon sa pagpaningkamot nga mabalik ngadto sa Dios, kabus na gid siya. Wala na gid siya pamaagi. Nganuhan, nagiingon ang Ginoo sa Isaiah 59 bersikulo 1 ngadto sa 2, nagiingon, aniya karon ang kamot ni Jehovah wala pamubi arong kini dili makaluwas. Tanawa? Manluluwas ang Ginoo. Tanan mabuhat niya. Apan, tan-aw basa nato. Ni pabukaton ang iyang igdulungog arong kini dili makadungog. Kay balta makadungog ang Dios sa tanang tingog sa tao. Apan, versikulo 2, apan ang inyong mga kasalanan maoy nagapahimulag kaninyo og sa inyong Dios. O ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong gikan kaninyo aron siya dili makadungog kaninyo. So busa, bisa pag-usaon sa pagpaningkamot sa tao, sa iyang maayong buhat o sa reliyon, but pasabot sa reliyon, paningkamot sa tao nga makabot ang Dios. Apan pinaagi sa unsang pamaagi, samtang nagakabot ang tao ngadto sa paingon sa Dios, milabaw ang iyang sala kay tungod wa man siya kahimuang espiritual, kundi unod-non ang iyang pagabuhat. Busa nagaingon ng Roma 3:23, sanglit nakasalaman ng tanan og nakabsan sa himaya sa Dios. Busa niya ng kahimtanga ang tao nangamatay og mamatay sa espiritual. Karon, tungod sa nabuwag na ang tao sa Dios, nahitabo ng kamatayon sa espiritu, kasunod niya na mao ang kamatayon sa pisikal. Apan, sa hinay-hinay, kay tungod ang Dios mo'y nagtakda sa kamatayon. Nga naman, aron tagaan og higayon ang tao nga makakita sa Dios, sa iyang gahom, sa iyang gugma, aron siya ibalik sa Dios ngadto sa relasyon kaniya. Busa, kung dili makakabot o dili makadawat ang tao sa grasya sa Dios, siya gyud
mamatay sa pisikal, ang kasud ni ana mao ang kamatayon sa hukom. Hebrews 9:27, og maingon nga ang tao ginabut-an nga mamatay sa makausa, og tapos ni ana mao ang hukom. Busa, maigsuon. Kuyaw kaayo kung dili mabalik ang relasyon espiritual sa tao og sa Dios. Kay tungod mamatay gyud siya sa iyang unod nun, sa iyang pisikal. Og ang human ana mao ang hukom didto sa impyerno. Busa, ang sala hingpit nga mikuyanap sa tibuok kinabuhi sa tao gikan sa espiritual og pisikal. Mauni kinadak ang problema sa tao kay way makasulbad nga tao nining problema. Gawas ang Dios lamang. Apan sa grasya sa Dios kita tagaan taghigayon nga diha wa ta mamatay sa pisikal aron kita makabalik kadto kaniya. Ikatulo, maigsuon na atong tubagon nga pangutana. Unsa may dagway sa sala? Unsa may dagway? Ang sala dunay tulo ka dagway sumala sa Biblia. Na angay nato masabtan kay kung dili nato masabtan ni magpadayon lang ta sa atong kaugalingong garbo. Primero, ang primerong dagway sa sala gitawag ni og original nga sala. Original sin mao ni ang napanunod natong kasalanan. Atong basahon ng Roma 5:12. Busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo ug ang kamatayon misulod pinaagi sa sala og nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tawo sanglit ang tanang mga tawo nakasalaman. Ang original gyud nga sala sayawa apan natampo diha, nahitabo diha kang Adan. So busa ang original nga sala nagagikan na sa tao. O mao ni atong napanunod. Tungod niini kay tungod ang atong kinaiyahan karon makasasala, natural mohimot ta og sala. Di ba? Sama sa baboy, ang kinaiyahan niya baboy. Bisa pag imong paliguan ng baktin, imong idog sa imong balay, imong tagaan og pahumot, apan makakita nagpita na mulublob gyud na katungod ang iyang kinaiyahan baboy man. Sama po nato kinaiyahan nato makasasala, busa mo buhat tag sala. Mupatay ta, mangawat ta, manapaw ta, mangibog ta, mamakak ta, ato ng kaugalingon. Busa, kanang salaa nga atong ginabuhat, ang suhol ni ana, kamatayon sa impyerno. Kay tungod, kita makasasala man. Bisan pangali ang bata, no? Ang bata gali nga naapastiyan sa taguangkan sa inahan, siya gyud makasasala na nagaingon sa Psalms 51 verse 5. Aniya karon ako natawo sa kasalanan og sa sala gipanamkon ako sa akong inahan. Walay tao nga walay sala. Maigsoon. Mao na ang original sin. Og kanang original sin, way taong makaluwas niya na. Ikaduha, dagway sa sala ikaduha, gitawag nga aktong buhat na sala. Akto, kita mismo nagabuhat. Kay tungod, makasasala man ta sa atong kinaiyahan. No? Tungod makasasala man ta. So ang suhol ni ining atong binuhatan o aktong mga sala, Roma 6:23, mao ang kamatayon. Apan, ang kaluwasan niini mao ang grasya nga hatag gasa sa Dios pinaagi kang Kristo. Subot pasabot ang tao unod nun. Kay tungod mulihok man sa tanang lihok nining unod, wala naman sa espirituhanon. Wala na sa espirituhanon. Unod nun naman. So nagaingon ang Roma 8:5-8, nagaingon tan-awa ang buhat sa unod nun o nining tao nato nga bulag ta sa Dios, wala sa espirituhanon. Kay ang mga nagakinabuhi uyon sa unod, mga makilawason sa ilang panghunahuna. Tanawa, makilawason. Unod nun. Apan ang mga nagkinabuhi uyon sa espiritu, nagapanghunahuna sa mga butang sa espiritu. But pasabot ka ng espirituhanon, mga Kristohanon ng tinuod. 6, ang panghunahuna alang sa unod, musangpot sa kamatayon.
apan ang pangunaw na alang sa espiritu musangkot sa kinabuhi og kalinaw. Doon paglaom maigsuon kay tungod pasabot din ni ang unod nun, apan doon na po espirituhanon. 7. Kay kaaway sa Dios ang panghunahuna nga alang sa unod, kini nagadumili sa pagpailalom sa kasuguan sa Dios. Lihok sa yawa, di ba? E tungod kita mga anak sa yawa, kung ikaw unod nun pa. Sapagkat tinuod dili kini makahimo sa pagpailalom sa kasuguan sa Dios. Og ang mga ana sa unod dili makapahimuot sa Dios. Bisan pag-unsaon nimo pagpaningkamot, halasa ka sa bukid, halasa ka sa mga relihiyon, halasa ka sa mga bayang binutan, dili na maoy hagdan aron makabot natong himaya sa Dios. Tanan nakabsan sa himaya. Busa dili ka tingala nga mabuhat ti tag sala. Kay tungod kita makasasala. Dili kinahanglan mo patay ka aron tawgon ka makasasala, dili. Makasasalan tang daan. Nay mga buutan nga makasasala, apan makasasala gayon. Dili mo patay, dili manapaw, dili mangawat, apan dili makaingon wa sa sala kay tungod ang iyang kinaihan makasasala gayon. So busa kung makasasala ka, pagkamatay nimo sa pisikal, impyerno lang gihapon. So mao na ang dagway sa sala. Primero, original o napanunod nga sala. Ikaduha, ang atong binuhatan o aktong pagkasala. Ikatulo, mao ang ginganlan o giisip nga sala. Giisip sa English imputed. Giisip o gilista, no? Imputed, pinulungan kini bahin sa financial o sa legal nga mga butang, no? Sama kintahay. Kining imputed, ang but pasabot ini, kuhaon sa usa ka tawo ang usa naa kaniya og ibalhin didto aron maangkon sa usa. Halimbawa, megzoon. Kintahay, sana halimbawa, ikaw doon na kay utang sa tindahan. Pagkadako sa imong utang, di na nimo kayang bayran. Karon nagpakiluoy ka sa tindero kay wa gad kay kabayad. Apan mingon tindero dili hangtod mamatay ka imo nang bayran. Sama po sa atong sala. Bisan pag usag hilak nato dili gyud ta maluwas kay tungod ang atong sala pagkadako kayo. Karon ako kintahay naluoy ko nimo. Naluoy ko nimo subusa akong giingnan ng tindero nga sir, kanang iyang utang sa iyang listahan, ilista na dili tanan sa akong listahan. Ibalhin na, i-impute na diri nako. Ako nay mga tubang, ako nay moangkon ni ana. Mingon pud tindero, wa na may kaya makakuan. Kaya nimong bayran na kanang kantidad? Kaya. Unsa may bayad nimo? Ang akong kinabuhi. Akong ihatag akong kinabuhi aron kining tawhana maluwas sa silot sa iyang utang. Mao nay imputation. Mao nay giisip nga sala. Ang sala ni Adan gilista kanato nga dili gyud kabayran. Apan kang Kristo iyang gikuha sa kanato ang sala og iyang gibalhin sa iyang listahan og sa iyang listahan siya way kabayad nga kwarta ang iyang kinabuhi maoy gipambayad niini. Mo na gingalag imputation tanaw na tong 2 Corinthians 5 versikulo 21. Tungod kanato siya nga wala makasinati og sala gihimo niya nga sala aron diha kaniya kita mahimong pagkamatarong nga anaa sa Dios. Ang atong sala iyang giangkon didto siya nahimong sala aron siyang mamatay aron kita mabuhi. Nagaingon din sa 1 Peter 2:24. Siya gayud mao ang midala sa atong mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa krus sa kahoy aron kita mamatay ngadto sa sala og mabuhi ngadto sa pagkamatarong pinaagi sa iyang mga samad kamo nangaayo. Pinaagi kuno sa atong sala gikuha ni Kristo ang atong sala. Karon naunsahay naman ang sala karon, nabuwag na nato. But pasabot namatay na. Kay unsay but pasabot sa kining kamatayon pagkabuwag, no?
So ang sala nga naa kanato nga atong napanunog kang Adan, nabuwag na nato, namatay na kita diha sa sala, wa na ta diha sa tinuod nga sala. Si Kristo na mo'y miangkon og siya mo'y mibayad pinaagi sa iyang pag-ula sa iyang dugo. So busa kita naluwas pinaagi sa pag-impute, giisip ang atong sala. So dunay tulo ka dagway. Primero, ang original sin, ikaduha ang atong actual sin, unya ang atong imputed sin. Di ba pagkaanindot, maigsoon? Mao nga ang sala nga miulipon sa tao, hingpit gikan sa original ngadto sa giisip, ngadto sa atong aktong binuhatan. Kinsa may makaluwas kaniya, kanato. Gawas lamang ang Diyos. Kay tungod sa iyang kaugalingon, bisan pa sa iyang reliyon, patay siya sa iyang binuhatan. O ang mga reliyon, tinukod lang ang tao, dili na sa Diyos. Kay na ay reliyon na tinukod sa Diyos. Mabasa nato sa James chapter 1. So busa mga igsoon, mo ni kinadak ang problema sa tao. Kita nato kung say kasalanan, kung say liyok sa kasalanan, kung say dagway sa kasalanan. Asa mo paingon? Watay paglaom. Apan karon ikatulo, salamat sa Ginoo kay dunay kasulbaran sa kasalanan, sa sala. Unsa may kasulbaran? Naigsuon. Ang Dios lang sa tulo ka persona. Okay? Sumala sa pagbuhat nining kalibutan, ang amahan maoy nagbuhat, ang anak maoy pinagi sa pulong mo'y nagliho, naghimo sa tanan, o niyang balang espiritu mo'y nagpahayag technicolor sa tanan. Maupod na sa atong kinabuhi. Pinaagi primero sa gugma sa amahan, ikaduha sa gahom sa espiritu, ikatulo sa katubsanan sa anak. Tagsa-tagsaon nato. Unsay kasulbaran sa sala? Primero, ang kasulbaran mao ang gugma sa amahan. Tanaw John 3:16. Unsa may gisulti? Kay gigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Tanaw nato, sabto nato. Ngano kunong kasulbaran kay naang gugma sa anak, sa Dios, amahan. Naa ang kamatayon sa anak, di ba? O naa ang pagsalig sa mga tao. Kung sa man pagsalig sa mga tao kung patay sila, gianak sila pag-usab. Okay? Aron sila makasalig. So makita nato nga ang kasulbaran sa sala tungod sa dakong kaluoy gugma sa Dios. 1 Peter 1:3. Dalaygo ng Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo tungod sa iyang dakong kaluoy kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay. Kinsa kuno ang nagbuhat sa kinsa ang nag-anak kanato? Gianak kita sa Dios pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Dili ki magbulag ang lihok sa amahan, sa anak ug sa espiritu. Ngano mang gianak man ta, kinahanglan tang ianak og usab. Kay sumala sa Efeso 2:1, kinsa man ang atong kinsa man tan siya diha nga kita makasal-anon pa. Og kamo Efeso 2:1, og kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo tungod sa mga kalapasan o mga kasalanan. Tanawa, patay, pasabot, bulag kita, wa tay kaakuan sa pagbuhat o espirituhanon. Patay kita. Apan, gibuhi kita sa Dios. Pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Pagkabanhaw ni Kristo, kung sabi po, pasabot niya na. Pagkabanhaw ni Kristo, sumala sa 1 Peter 1:3, nga kita gianak pag-usab sa Dios tungod sa iyang dakong kaluoy pagpinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Unsa man ang pagkabanhaw ni Kristo? Kinsa ba'y nagbanhaw kaniya? Atong basahon ang Roma 8:11. Nag-ingon, kung nagapuyo sa sulod ninyo ang Espiritu, kinsang Espiritu ha? Sa nagbanhaw kang Jesus. So busa, ang pagkabanhaw ni Jesus maong gahom sa Espiritu.
gikan sa mga patay. Siya nga nagabanhaw kang Kristo Jesus gikan sa mga patay, magahatag usab og kinabuhi nga nasa inyong mga kamatayong mga lawas. Mo na nga kita gianak og usab sa Dios tungod sa iyang dakong kaluoy, pinaagi sa pagkabanhaw. Kaya ang pagkabanhaw lihok sa gahom sa espiritu nga kita diha tagaag kinabuhi. Mao ni kapuyo diha kanato sulkan nako. So makita nato kung atong sabton, no, primero kita ang kasulbaran sa sala mao ang gugma samahan. Ikaduha, mao ang gahom sa espiritu. Gahom sa espiritu. Tanatang miingon si Kristo sa John 6:63. Ang nagahatag og kinabuhi mao ang espiritu. Tanawa? Ang nagahatag og kinabuhi mao ang espiritu. Ang unod, walay kapuslanan, bisan pag-unsa sa pagpaningkamot, bisan pag dako kayong relihiyon. Unod nun man na, tawhonon man na. Ang mga pulong nga akong gisulti, tanawa, doon na po'y pulong. Ang pulong ni Kristo nga iyang gisulti, yung sa gisulti diha, kini espiritu og kinabuhi. Subusa ang espiritu og pulong, dili kini magbulag. Samtang ang pulong ginawali, ang espiritu magahatag og kinabuhi niadtong nagpaminaw. Subusa ang kasulbaran sa sala mao ang gugma samahan, maong katubsanan ni Kristo og maong gahom sa espiritu. Unsa man pagbuhat sa gahom sa espiritu? Sa diha nga iwali ang pulong. Unsa may pulong? Mao kana ang ebanghelyo. Ang ebanghelyo, unsa may sulod sa ebanghelyo? Si Jesus nga nagtao, Dios nga nagpakatao, si Jesus nga nagkinabuhi ning kalibutan nga masultanon sa tanan. Si Jesus midawat sa kamatayon sa krus, si Jesus na banhaw. Mao na ang mayong balita. Mabasa nato na sa 1 Corinthians chapter 15 verse 1 to 4. Maigsuon buot kong ipahinumdum kaninyo ang mayong balita nga akong giwali kaninyo nga inyong ginadawat nga kiniini na nagbarog kamo karon og nga pinaagi niini kamo ginaluwas kon inyo kining kuptan pag-ayo og but pasabot gituuhan diya sa tinuod gawas kung tapaw ang inyong pagtuo. Kay gihatag ko kaninyo ingon nga labing hinungdanon ang nadawat ko ra usab nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala, sumala sa kasulatan nga siya gilubong, nga siya nabanhaw sa ikatulo ka adlaw, sumala sa kasulatan. Mao kini ang ebanghelyo, mao kini ang pulong nga tigpamaminawan, mao kini ang pulong nga anha maglihok ang balang espiritu. Siya maghatag og bag-ong kinabuhi kanato. So naa ang kasulbaran pinaagi sa gahom sa espiritu nga iyang dapat kadtong katubsanan ni Kristo. Ikatulo, ang kasulbaran maong katubsanan sa anak sa Dios, si Kristo, pinaagi sa balang espiritu. Busa diha sa pagpaminaw sa pulong mukunsad moabot ang pagtuo. Kay tungod ang balang espiritu naglihok na sa kasing-kasing niadtong tawo nagianak siya pag-usab aron siya makadawat diya sa pagtuo nga makaluwas og paghinulsol ngadto sa kinabuhi. Mga buhat 11:18 nga ang paghinulsol paingon sa kinabuhi hatag lang gihapon ni sa Dios diha sa pagkaanak og usa. Busa ang tao karon makatuo na kang Kristo. Nagaingon ang Juan 3:18, ang musalig kaniya dili pagahukman sa silot, apan ang dili musalig mahinukman sa silot, kay wala man siya motuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Nganong wa siya wa motuo ang tao, wala gyud mo trabaho ang espiritu kaniya kay tungod wala siya magapaminaw sa wali sa Dios. Mao ni nahitabo sa kinabuhi dito sa gwardiya sa bilangguan, dito sa bilangguan nga si Pablo na bilanggo, sa diha nga milihok ng balang espiritu sa iyang kasing-kasing, nagguba ang tanang presuhan, bungkag ang mga kadena, nagtabo, nakita sa gwardiya nga kini dili na lihok tao, ni lihok na ni o gamahan ng Dios. So busa maingon siya sa 30, mga senyores, unsay kinahanglan buhaton ko aron maluwas ako, no? Unsa kuno angay niyang buhaton? Sa diha nga giablihan na siya, sa diha nga siya gianak na. Pag-usab, unsay tubag ni Pablo?
tumuo ka kang Ginoong Hesus og maluwas ka, ikaw ug ang imong panimalay. So dilitan nang maingon nga, Lord, unsa may akong buhaton aron maluwas ko? Nga wala makapaminaw sa wali, dili tinuod nga kaluwasan. Apan katubagan sa mga taong giablihan na, mao ang pagsalig kang Kristo. Maigsoon, nagaingon ang Biblia sa Roma 3:10 na isulat, walay matarong, wala bisan usa. Kay sanglit 23, Roma 3:23, nakasalaman ng tanan o nakabsan sa himaya sa Dios. Tanang tao makasasala, nakabsan sa himaya sa Dios. Ug ang suhol sa kamatayo sa sala mao ang kamatayon sa impyerno. Apan sa diha nga ikaw mosalig ang Kristo, si Kristo ang midawat sa maong sala nimo ug siya nagbayad dito sa kamatayon. Kay ang suhol sa kasalanan maong kamatayon, si Kristo namatay. Apan siya nabanhaw aron ang atong kaluwasan. Kumisalig ka kaniya, doon nagyoy kasiguruan. Kung ikaw wa pa'y tinuod relasyon kang Kristo, wa pa mabalik yun ang pagkabulag nimo sa Dios. Ana pa nimo ang kinadak ang problema sa tao, bisa pag unsa nimo kadato, bisa pag unsa nimo kagwapa, bisa pag unsa nimo katambok ug kaniwang. Doon nagyoy kay problema. Bisa pag unsa karaghan nimong problema ng kalibutan, dunay mas labaw, duna may mas kinadak ang problema, mao ang sala. Walay solusyon kasulbaran ng sala, gawas lamang sa Dios. Gawas nga moduol ka kang Hesus og motalikod sa imong mga gituuhan. Gituuhan nga mao'y makaluwas nimo kay kana sala, kay dili tungod paagi sa Dios, kundi paagi sa tao. Imo kining talikdan, mudangop ang Kristo, musalig kaniya, mamaluwas gyud ka. Igsoon. Apan kung walay pagsalig o pagtuman kaniya, timan ang nagiingon sa John 3:18. Ang musalig kaniya dili pagahukman sa silot, apan ang dili musalig nahinukman na sa silot, kay wala man siya mutuo sa ngalan sa bugtong nga. So po sa maigsuon, hinumdumi kini. Kinadak ang problema nimo, mao ang imong sala. Way kasulbaran, gawas kang Kristo lamang. Magampo ta maigsoon. Salamat Ginoo ning matahom nga kagabiyon diha sa pasabot sa imong pulong. Sa paglihok sa imong balang espiritu mo, naghatag ka namo kahayag sa pagsabot sa espirituhanong pulong nimo. Salamat Lord. Ginaot pa nga katong nakasabot karon og mituo, Lord, nga sila mudangop kang Kristo, maghinulsol sa ilang sala, og mutuo kang Kristo na ilang Ginoo manluluwas. Sa ngalan sa Ginoong Kristo, makining among pag-ampo. Amen.